Maayong nga buntag sa tanan. Kumusta man ang mga kanakan sa Ginoo? Ako nagapanghinaot nga kamo naa karon sa maayo nga kahimtam o ang Dios magapanalangin kanato karon o dalay ko ng Ginoo kay kita makapadayon sa to nga kinabuhi karon. Ang Dios gyud nagauban og nagapreserve kanato every now and then atay lakaw og labi na sa atong mga tulog. Ang Ginoo gyud padayon nagabless sa ato nga kinabuhi. Bago kita magasugod, make sure na click na nimo ang like button og nakapag-comment na ka, i-share ni karon nga live nato aron ma-spread ang pulong sa Dios. O karon dadon ko kamo sa pagtuon kani nga pangutana, gigutom baka. John chapter 6 verse 35. Si Jesus miingon kanila, ako mao ang tinapay sa kinabuhi. Ang moari kanako dili gayud gutumon, ug ang mutuo kanako dili gayud uhawon. Mag-ampo kita. Amahanam o nga langit nun, kanimo o Diyos, nagapasalamat kami Lord, sa higayon amahan nga ikaw nagapukaw ka namo, daghan Ginoo karon ang gusto pa unta mo mata, apan wala na gid Lord God, nimo natugutan nga mo mata pa, apan kami Ginoo, blessed kami Ginoo, tagaan mi nimog favor nga maka mata pa Lord God, o gusto nimo Ginoo nga kami mo alagad pa di kanimo og naa pa kay purpose sa among kinabuhi amahan. Bisan pa man o Diyos, pasaylo kami sa among kalapasan, o hinaot unta o Diyos sa among pagtuon karon, ikaw magabless amahan, unta ang imong pulong Ginoo masaysay, sa pinakasayon lamang nga pamaagi o Diyos, i-bless ang tanang viewers, ang mga nakakonek online, ang mga nakakonek po Ginoo sa radio, nakapanalinga karon Lord God, ikaw magabless kanila sa mga nagapang-share, labi na o Diyos, i-bless ang ilang kinabuhi amahan, salamat kayo kanila, unta ikaw Ginoo magabless kanilang tanan. Sa among pagsugod amahan, ito gyan ako diya kanimo ang tanan. Gi-acknowledge na kung wala ko'y mahimo o kung wala imong tabang. Busa kani amahan among ginatugyan. Diya kanimo sa pangalan ni Ginoong Hesus, among Dios ug manluluwas. Amen. Gigutom baka. Kung kita gigutom higala, mabal-an nato kini pinagi sa atong kuto-kuto. Mailan nato na kung ang atong gani nga kuto-kuto or ang atong nga tiyan murag lain natong paminaw, luya na kay ta, mao nang timailan ni gala nga gigutom ta. O sa physical ni siya nga bahin ni gala nga kung gutomon ta, physically, mabal-an nato kini sa ato nga kuto-kuto. O kung kita gigutom sa espiritahanon higala, mabal-an nato kini pinagi sa atong kasing-kasing. Mao na siya ang duha nga makita nato. Ang pangutana nga gigutom baka atong makita sa Bible nga og sa ato nga kinabuhi nga sometimes gigutom ta spiritually og sometimes gigutom ta physically. Kanang magutom ta sa physical higala, dagang panahon nga magutom ta unya bisan ka ng pait, mao nang ingon sa Proverbs, nakalimot ko sa passage kung asa to nabasahan ako nga kung ang tao daw busog, bisan unsa kalami ang pagkaon, wa daw siya gana mo kaon. Apan ang tao nga gigutom, bisan ang tamis, bisan ang pait iyang pakatamisson. But ingnon higala nga sa dihang gutomon ta physically, mangita tag paraan o pamaagi nga kita ma-fulfill, no? Pero kumusta man pod ang ato nga kalag? Ato makita una nga point ni gala nga ang saad nga panalanginan ang nagutom. Ingon sa Bible sa Matthew chapter 5 verse 6, bulahan ang mga gigutom o giihaw sa katarong kay sila pagabusgon. Buti pasabot, na-promise si Ginoong Hesukristo na blessed, bulahan, or ihang panalanginan ang mga tao nga gigutom o giihaw sa katarungan kay sila pagabusgon. Ato makita, there is a promise to bless those that are hungry. Ang promise sa Ginoo nga i-bless niya katong mga gigutom. Unsa man to nga gigutom? Kada bitang hungry ba? Hungry sa pag-serve sa Ginoo? Hungry sa righteousness nga pagkinabuhi, dili ka ng self-righteous. Mao ni ang hunger nga ginabless sa Ginoo. Kana bitang gutom ta sa pagpangalagad sa Ginoo, ginabless jud na siya sa Ginoo. Righteousness living. Dapat hungry ta or gutom ta sa pagkinabuhi nga tarong. Og dapat dili ta mag-enjoy sa pagkinabuhi nga baliko. Og dili ng self-righteous igala. I desire to be in His house. Mao na siya ang promise sa Ginoo. Mao na siya ang hungerness or starvedness nga ginabless sa Ginoo. Nga kada bitaw we have a desire to be close to God. Kinabless jud ta sa Ginoo ana. Dapat naatay desire ani. Dapat mag-desire ta
nga mag-serve sa Ginoo, mag-desire ta nga makinabuhi nga tarong, mag-desire ta sa iya nga balay, o mag-desire ta to be close to God. Mao na siya ang kagutom nga ginabless sa Ginoo. O ikaduha, nagapuno sa ato nga kasing-kasing. Ato makita sa Acts chapter 14 verse 17. O bisan pa niya na wala siya magpasagad nga walay pagpamatuod sa iyang kaugalingon. Sa pagkaagi nga nagbuhat siya og maayo, og naghatag kaninyo og ulan sa langit, og panahon nga mabungahon, nga nagapuno sa inyong mga kasing-kasing sa kalanon og sa kalipay. Now, atong makita, filling our hearts, atong makita sa passage, God wants to fill us with His Holy Spirit. Atong makita as a Christian, desire sa Ginoo nga kita mapuno sa iyang balang espiritu. Kaysa diha mapuno ta sa iyang balang espiritu, magapangita ta sa iyang kabubuton, malipay siya og sure kita nga pag kita puno sa balang espiritu, ang atong kinabuhi secured. Notice our hearts and not our stomachs. Atong makita sa passage nga ang kasing-kasing ang gimension. Mao nga atong makita sa passage no nga og bisan pa niya na wala siya magpasagad nga walay pagpamatuod sa iyang kaugalingon nga sa pagkaagi nga nagbuhat siya og maayo og naghatag kaninyo sa ulan sa langit og panahon nga mabungahon nga nagapuno sa inyong mga kasing-kasing sa kalanon og sa kalipay. Take note tigala, ang gi-mention diri wala siya nag-ingon nga nagapuno sa inyong tiyan. No, dili ingon man ang ingon sa pulong sa Ginoo, kundi ang pulong sa Ginoo nagapuno sa inyong kasing-kasing and not our stomachs. Ngano man, a full stomach is fulfilling but only temporary. Mao na nga tong kamatuoran nga makitaan nga mabusog ta karon, unya gutom mo na pud ta. Unya ningkaon na pud ta, busog ta. Unya gutom na pud ta. Unya ma-fulfill ta natay kanang pleasure sa dihang magkaon ta, mabusog ta, lamit na mga pagkaon, natay pleasure nga ma-enjoy or fulfilling nga kay na siya sa ato Pero kana siya nga fulfillment temporary lang. Og ang gusto sa Ginoo nga ma-experience nimo higala kanang eternal fulfillment nga kita, ikaw ug ako mapuno sa iyang balaan nga espiritu. Og ikatulo, dili lamang kay kadto na ay para sa mga gigutom, na ay saad para sa mga gigutom. Na ay saad ang Ginoo. Unsay ingon sa Psalms chapter 146 verse 7. Siya nga nagabuhat sa hustisya sa mga dinaog-daog. Siya nga nagahatag sa makaon sa mga gigutom. Ang Ginoo nagapagawas sa mga binilanggo. Mao na ang promise sa Ginoo nga ang mga gigutom iyahadyon na siyang pakanon. O I do believe ang application pod niya ni sa spiritual is katong mga tawo nga gigutom sa iya nga pulong iyahadyon ng pakaunon higala. Mao na ang pangutana karon, gigutom ba ka? Kay ang saad sa Ginoo higala nga pakaunon niya katong gigutom lang. So therefore, we need to hunger for the word of God. Only for the hungry. Unsa promise sa Ginoo? He will satisfy only the hungry. Mao nang ato makitaan sa Psalms ganiha nga ang isatisfy niya katong gigutom. He will feed the hungry sheep. He said to feed my sheep. Ang pangutana karon higala, gigutom ba ka? Gigutom ba ka spiritually? Og mas lalom na pangutana higala, mas deep nga pangutana karon, na ako'y pangutana sa imuha. Kung mamatay ka karon, sigurado ka na ba 100% na palangit ang imong kalag? Akong balikon ang akong pangutana higala. Kung mamatay ka karon, sigurado ka na ba 100% na palangit ang imong kalag? Kung dili pa higala, mao nang sign nga gigutom pa ka, wala pa ka kabalo sa tinuod. Og ingon ang Bible sa Romans chapter 3 verse 23, kay ang tanan na nagpakasala og nawad-an sa himaya sa Dios. But ingon higala, ikaw di ay og ako tanan ta mga makasasala. Og tungod sa sala, dili ta makaadto sa langit. Og ang sala kana ang mga butang nga bisan unsa nga gibuhat nato. Mga dautan nga magamay man sa to ang pananaw dako sa mata sa Ginoo sa gihapon na siya. Og tanan kita mga makasasala. Og tungod sa sala, ikaw og ako dili ta kaadtog langit. Asa man ta paadto? Revelation 21:8. Apan ang mga talawan, og ang mga maduha-duhaon, og ang mga malaw-ayon, og ang mga mamumuno, og ang mga makighilawason, og ang mga lumayan, og ang nagasimba sa mga Diyos-Diyos,
Og ang tanan nga mga bakakon mabahinan sila didto sa linaw nga nagadilaab sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Buting nanigala tungod sa sala ikaw ug ako nagapadulong ta sa impyerno. Mao na ang realidad sa ato nga kinabuhi. Apan ang Dios nagapasundayag sa iyang kaugalingong gugma. Romans chapter 5 verse 8 alang kanato nga sa mga maksasala pa kita si Kristo namatay alang kanato. Kabalo ang Dios nga kulang jud ang ato ang performance. Kita hungry ta sa spiritual things. Mao na ang mga tao na sila mga kaugalingon bitaw nga mga ways para makaangkon niya nga fulfillment. Mao na ang uban in order nga maluwas ang ilahang kalag, ang ilahang way nga gibuhat. Mao nang nagmaghimo sila sacrifice. Magsalig sila sa ilang performance, sa ilang good works apan dili na makaluwas sigala. Kay si Ginoong Jesucristo isa ka Dios nga nagoya sa langit. Nagpuyo siya dito ug nya ni maba siya sa gikan sa langit ug nagoya siya sa earth 2000 kapin ang ning labay 33 and 1/2 years. Dayon siya namatay, gilubong og sa ikatulo ka adlaw aron ikaw o ako makaangkon sa kaluwasan. Unya, kabalo ba kahigala nganong si Ginoong Jesucristo? Nagiagihan niya ang madugo nga kamatayon? Mao na ingon sa Bible, Romans chapter 5 verse 9. Busa labi na gayud nga ginapakamatarong kita karon diha sa iyang dugo. Malinuwas kita gikan sa kaaligot-got sa Dios pinagi kaniya. Aron di ay kita, ikaw ug ako, mahugasan sa ato ang mga sala. Mao nang hinungdan higala nga nagpakamatay si Ginoong Jesucristo. Pinangga kaniya, dili niya nga gusto ka moadtog impierno. Kabalo ang Dios nga gigutom sa iyaha. Back then, kay Adam and Eve, nabuak ang relasyon sa Dios ug sa tao. Mao na ang mga tao, hunger sila. Mao na ang mga tao daghang gisimbang Dios, kay hungry sila sa fellowship sa Dios nga tinuod. Unya ang God nga tinuod. Mao ni ang nagpakamatay aron kita nga mga tao may balik diha kaniya aron ang kagutom nga ato nga na-experience spiritually ma-fulfill. Og nganong namatay si Jesus Christ aron ang iyang dugo makahugas kanimo. Kay ang dugo lamang ni Ginoong Jesucristo ang makahugas sa tuang mga sala. Sa Ephesians chapter 2 verse 8 to 9, kay tungod sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo o kana dili gikan sa inyong kaugalingon kini hatag sa Dios, dili tungod sa mga buhat aron walay bisan kinsa nga mangandak or mga magarbo. Higala, ikaw karon nga nagapamina sa radio o sa online, basin dili pa ka sure sa imong salvation, ayaw saligin ng imong good works. Good works cannot save you. Unsa man ni mga good works nga dili makaluwas sa atoa? Sacrifice, church membership, religion. Og karon subo paminawon nga daghang mga tawo ang nagunahuna. Nga nagunahuna sila nga makuha nila ang favor sa Ginoo kung ilahang pasakitan ang ilang lawas. Higala, straightforward nga pagkasulti, dili makaluwas ang penitensya. Akong balikon, dili makaluwas ang penitensya or ang ato nga kaugalingong sacrifice. Higala, human na ka gipakamatyan sa Ginoo. Human na ko gipakamatyan sa Ginoong Jesucristo. Busa ikaw, kung nagsalig ka niya na ang Bible black and white, klaro jud nga nagsulti. Ingon si Jesus Christ sa John chapter 19 verse 30, it is finished. No need na trabahuan mo ang salvation. Human na siya gitrabaho ni Ginoong Jesucristo. Ang imo na ang buhaton higala. 2 Corinthians chapter 7 verse 10. Kay ang Dios nung pagkasumbo nagabunga og paghinulsol ngadto sa kaluwasan nga dili pagabasulan. Apan ang kasubo nga iya sa kalibutan nagapamunga og kamatayon. Ang imo lang buhaton gusto ka maluwas og masatisfy spiritually. Mao na ingon sa Bible. Pag hinulsol, isip usa ka makasala. Ang kuna nga ikaw isa ka makasala nga dili ka makaluwas sa imong kaugalingon. Ang pangutana, musalig ba ikaw nga si Jesucristo, Dios nga namatay gilubong? Og sa ikatulo ka adlaw na banhaw alang sa imong sala? Mutuo ba ikaw higala nga dili ang imong relihiyon mao'y makaluwas? Mutuo ba ikaw nga si Kristo lang sapat na sa imong kaluwasan? Ang last nimong buhaton higala, imong isulti sa Ginoo. Kung dili pa ikaw sure sa imong kaluwasan, gi-invite ka. Saligi ang Ginoong Jesucristo. Isulti sa iya nga ikaw mosalig kaniya kay nagaingon ang Biblia. Kay kung igasugid mo sa imong baba si Jesus ingon nga Ginoo, og motuo ka sa imong kasing-kasing nga ang Dios nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay,
mamaluwas ikaw. Maluwas jud kay gala. Gusto ka maluwas, saliga ang manluluwas. O kung dili pa ikaw sure sa imong salvation, sultihi ang Ginoo. Pero makapangutana ka, Brad, wa man ko kabaloon sahon ako pagsulti sa Ginoo. Wa ko kabaloon sa isulti nako sa Ginoo. Tabangan ti kay gala. Diha sa imong nahimutangan karon. Sulti ang Ginoo. Nini nga pagampo. Ginoo, naghinulsol ako. Isip usa ka makasasala. Ako musalig nga si Jesus Dios nga namatay, gilubong, ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw aron ang iyang dugo mao'y makahugas sa akong sala, dili ang akong maayong mga buhat. Pasaylo ako, Ginoo, luwasa ako sa impyerno, ug salamat sa libre na kaluwasan. In Jesus' name, Amen. Kung imo karong gidawat si Ginoong Jesucristo, ingon ng Bible, luwas na ka. Og anytime maabot ang kamatayon, sure na ka sa imong kaluwasan. Og makauban nimo ang imong Dios. Og kung Kristohanon ka, higala, ingna ang Ginoo, Lord, sukad karon, mualagad na ko kanimo. Unta, gutomon ko sa imong pulong, og sa pagpangalagad diha kanimo. In Jesus' name, Amen. Mag-pray kita higala in closing. Amahan na mo nga langit nun, salamat Lord God sa imong pulong, nag-remind ka na mo o Diyos nga kami Ginoo, usa di ay may kadako nga makasasala, nagakinahanglan sa imong kaluwasan Lord God. Isip mga Kristohanon Ginoo, gusto nimo nga kami gutomon sa imong pulong, nga kami gutomon sa pagpangalagad diha kanimo Lord God, nga kami gutomon sa pag-share sa imong gospel. Father God, nagapray ko sa mga tao karon nga nagapaminaw sa radio, basin Ginoo na apay nagapaminaw karon Lord God nga dili pa sila sure silang salvation. Father God, nagapray ko nga luwason nimo sila og sila Ginoo mo dawat diha unta kanimo nga isip personal nga Dios og manluluwas. Nagapray man pod ko Lord God sa mga kaanak kanimo nga kami Ginoo unta maga-serve kanimo faithfully. Hantod Ginoo nga kami mamatay og hangtod Ginoo nga ikaw mo balik. Sa pangalan ni Jesus nga mong Dios og manluluwas. Amen. By this time padayon kita sa atong nandan nga pagtugyan sa atong mga prayer items. Uban ang pagtuo ug ang paglaom nga ang Dios kanunay magatubag. Nini mga prayer items magatugyan kita nini. Amahan namo nga langit nun kanimo o Dios, nagapasalamat kami Lord sa higayon nga ikaw nagapakamaayo amahan. Labi na o Dios sa prayer items karon o Dios nga ikaw maga-bless nini, magatubag sa imong kabubuton. Bisa mag-pray ko Ginoo diya sa life ni Ma'am Estrella Flores Iwaki Lord God dito sa Chiba, Japan. Nagka-pray ko Lord God sa iyang kinabuhi. Nagampo ko Dios nga padayon ka maka-bless kaniya sa iyaman po Lord God nga pamilya o sa iyang tanan nga mga desire sa iyang kinabuhi Lord God. Bisan pa man o Dios, nagka-pray ko sa life ni Auntie Inday Malinaw. Lord God, nagka-pray ko sa good health, provision o safety niya Ginoo labi na Lord God sa mga transaksyones sa iyang negosyo. Ikaw mag-bless kaniya o Dios. Salamat Lord God sa imong pagpanalangin sa iyang kinabuhi. Praying sa iyang family kay nang Pipay, kay nang Konching, Kuya Bobong ug sa entire family Father God. Nagapray ko Lord God, i-bless nimo sila physically, materially Lord God, ug labi na o God, spiritually. Praying Lord God kay Milan Mili o kay Florita Avila dito sa Lupon. Praying Lord God sa ilahang Jairi Pharmacy o bisan pa man sa Mavila Driving Academy. Praying Lord God sa ilang kinabuhi, sa negosyo, nagaampo kamahan, i-bless nimo sila. O bisan pa man o Dios, safety protection kanunay sa entire family Lord God. Praying man o sa bamahan kay Engineer Michael o kay Ma'am Yvette Nawang and family, bisan pa man Lord God kay Makmak. Nagaampo ko o Dios nga ikaw mag-bless kanila, padayon ka magapakamay sa ilang kinabuhi. Bisan pa man o Dios, nagka-pray man ko kay Ma'am Dalia Inggit Bangkal and family. Safety and provision Lord God sa iyang kinabuhi. Thank you so much Lord God sa kanunay niya nga pag-follow bisan pa man o Dios
sa life niya o sa iya nga family. Tagaani mo Lord God og provision, kanunay, safety. Praying man Lord God kay Ma'am Ami Basinang Jacobs og sa iya nga kay Sister Eileen niya. Iyang igsoon na mahan, nagapray ko alang sa good health. Ikaw Ginoo maghatag kaniya og maayo nga panlawas bisan pa man sa entire family Lord God, i-bless nimo. Praying man Lord God sa Faith Fundamental Baptist Church Panabo Lord God, our sending church. Nagampo ko amahan sa kanunay nimo nga pag-bless sa mga members, sa mga officers, sa pastors Lord God. O bisan pa man o Dios sa mga ministry nga gi-engage, ikaw kanunay amahan mag-bless. Bisan pa man o Dios, praying sa ECGM Church and Outreaches Lord God, sa East Coast Gospel Mission Lord God, nag-ampo ko nga mag-bless ikaw labi na Ginoo sa mga desire nga maghimo Ginoo og Thanksgiving and anniversary Ginoo karong April 24 Lord God. Nag-ampo ko Ginoo nga maghatag ikaw niana og adlaw og maayong panahon o Dios. Nagapray ko sa maayong tempo bisan pa man sa provision Lord God, o bisan pa man naman ikaw mag-bless sa tanan Ginoo sa outreaches Lord God, sa San Isidro Outreach Lord God, sa leadership ni Pastor Alito Julian. Praying Ginoo sa iyang kinabuhi pod nga supplyan nimo ang iyang kinabuhi, panginahanglanon. Bisan pa man o Diyos, i-bless nimo ang iyang family. Bisan pa man Lord God sa mga members nga naon ta Ginoo ang panaghiusa o pagsinabtanay Lord God. Bisan pa man Lord God sa kinablangan, nagaampo ko amahan nga on your perfect time Lord, makahimo na og service dito Ginoo. Bisan pa man o Diyos, nag-pray ko sa life ni Pastor Jerry. I-bless nimo siya amahan. Among seniors pastor Ginoo, labi na Ginoo sa iya nga pag-eskwela karon sa masteral. Praying Lord God sa safety protection niya. Every now and then Ginoo, ato siya sa pag-eskwela niya. Ikaw mag-bless kaniya Ginoo, hatagan nimo siya kaalam. O ikaw magapadayon mag-bless sa entire family, kay Ma'am Fanning, kay Lovejoy Candudong. Praying Father God sa good health. O bisan pa man protection o provision every now and then Ginoo. Bisan pa man o Dios, praying man usab sa members na out of town Lord God. Praying Ginoo kay Auntie Loida Gomisolyan sa Singapore. Praying Ginoo sa iyang kinabuhi, kang mag-bless kaniya sa siyang family. Kay Ate Rachel Amay Graham, Ate Anilin Honasan, Jose Pinsan, Jennifer Jimena, Eunice Alfonso, Joanna Licos, Nilia Grace Alfonso. Amahan, ikaw mag-bless kanila. Bisan pa man o Dios ang desire sa ilang kasing-kasing. Imo unta Ginoo nga tubagon, sumala sa imong balaang kabubuton. Praying man usab Lord God kay Jerel Menendez, kay Mark Anthony Julian, Rodel Menendez, Jonami Hinil and family Lord God. Ikaw mag-bless kanila. Bisan pa man kay PJ Malinaw, ikaw mag-bless diha kaniya Ginoo. Bisan pa man praying Lord God kay Dominador Alicos dito sa Cagayan, i-bless nimo iyang kinabuhi o Dios. Bisan pa man amahan sa mga follower dito sa Aklan kay Maria Cherry Librando de la Cruz, praying Ginoo sa iyang kinabuhi nga unta Lord God mo grow siya sa grasya Lord God, magtubo siya umahan sa imong pulong spiritually Lord God. Bisan pa man kay ang Corona Apostol and family sa protection and good health, ikaw kanunay amahan mag-bless sa mga travel o God. Bisan pa man amahan, praying Lord God sa typhoon nga naanapod karon Ginoo, labi na Lord God sa Leyte and Samar area, sa Capiz area and others Ginoo. Lord God, sa mga nasalanta og bagyo karon amahan, ikaw mag-bless kanila. Ilabi na o Dios ang imong mga kaanakan. Nga unta Lord God, ikaw mag-bless kanila psychologically, physically, emotionally, spiritually Lord God, o financially. O mag-supply ikaw Lord God sa mga kanak kanimo, ang mga affected area o God, ikaw Ginoo mag-bless kanila kay na may purpose Ginoo ang tanang butang nga nagakahitabo Lord God sa mga kinabuhi. Praying sa mga affected area o God, bisan pa man nag-pray ko sa comfort sa family Vega, kay Ma'am Vivian, kay Maymay and the family Ginoo nga namatyan Lord God. Nagaampo ko Dios nga ikaw kanunay maga-comfort kanila. Bisan pa man o Dios, laom ko nga ikaw magapakamayo silang kinabuhi umahan. Praying Lord God sa tanan nga mga followers ani nga programa sa ECGM Christian Community Radio, sa mga nagapang-share, ikaw mag-bless kanilang tanan. Mag-grant ikaw sa desire sa imong kanakan. Bisan pa man o Dios, salamat kayo sa imong pulong, bisan pa man amahan. Karon nga adlaw ito ginamo diha kanimo nga mga kinabuhi, anaon ta Lord God ang imong guidance, protection sa among kinabuhi man. Dalaygon ka sa walay katapusan ng Dios kani among pag-ampo, mga pagpasalamat,
mga pagdaig ginabalik namo diha kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. This time, ato kita sa ato ang andan sa pag-greet, pagtimbaya. Bago ako manamilit, tuguti ako sa pag-greet sa mga nakakonek online. Find rest in your presence and fullness of joy. In worship and wonder I behold your face, singing what a faith. Good morning, happy watching kay Ma'am Dalia Ingiti Bangkal. Good morning, Ma'am. Ang Diyos magapanalangin kanimo. Good morning, Juan. Preach on. God bless. Gikan kay Auntie Imelda Malinaw. Good morning, Ting. Ang Diyos magapanalangin, magauban kanimo. What a faithful God. Good morning, brother. Gikan kay Florilyn Sordilla. Good morning. Ang Diyos magauban kanimo, magabless. Good morning, bisan pa man. Have a blessed day ahead. Gikan kay Florilyn Sordilla gihapon. Salamat. For your throne of grace, I find rest in your presence and fullness of joy. In worship and wonder I Good morning, gikan kay Estrella Flores Iwaki. Gikan sa Japan. Good morning, ma'am. Ang Diyos magabless kanimo. Good morning and happy watching bisan pa man kay Jacqueline Manggilimutan. Tama ba ang pagka-pronounce? Good morning and happy watching. Ang Diyos magapanalangin diha kanimo. what a faithful God have I. Good morning. Man does not live by bread alone but by every word that comes out from the mouth of God. Gikan kay Stella Malinaw. Amen no? Tinodjud ka na ang kita dili mabuhi sa pan lamang, kundili sa matag pulong nga nagikan sa baba sa Dios. Salamat. Ang Dios magapanalangin kanimo. Through the storm, you're the beacon, my song. Good morning, brother. Og sa tanang naminaw, salamat sa Dios sa iyang mga pulong gikan kay Ma'am Jinky Indoyon. Good morning, ma'am. Og salamat. Ang Dios magapanalangin kanimo bisan pa man sa imong mga family. What a faithful God have I. You are. What a faithful. Good morning and happy watching bisan pa man kay Ramilin Combaten. Good morning, ma'am. Good morning and happy watching bisan pa man kay Cherry Librando. Good morning, ma'am. Ang Dios magabless kanimo. Happy watching bisan pa man kay Alvin Busog Cosme. Sovereign granting peace from heaven. Good morning, manusab kay Joval Caballero. Greetings from Ma'am Estrella Flores Iwaki. And I will tell of your great love for as long as I. Og mao kadto ang na-connect sa tuang online o bisan pa man sa mga radio listener. Good morning kaninyong tanan sa mga naabtan sa tuang signal. Ako nagapanginaot nga ang Dios kanunay magabless, magauban kanatong tanan. Dalay ko ng Dios sa walay katapusan. Kini ang inyong brother Juan manamilit na nga magaingon ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Faithful God have I. You are faithful in every way. Oh, what a faithful God have I. What a faithful. This program is sponsored by MYMS Apartel and Water Refilling at Mangwak Lukud, Paganga, Davao Oriental. For orders, just call or text on 0917-1572-090.